Mayong adlaw mga binati ug minahal kong matalunon. Welcome to my channel. Welcome to Iko TV News, ang channel sa Kalambuan sa lungsod sa Lakaron. Okay guys, to din tiwason guys. Ako mang hinaot matalon nga magtinabangay kita kanunay alang sa kayuhan o kalambuan sa lungsod sa Matalom. Iko pipi, andam mutabang sa pagserbisyo sa lungsod sa Matalom o paghatag o kayuhan sa katawhan diri sa lungsod sa Matalom. Okay, guys, amo nito mo. Buhaton guys. Ito mo manon ba? Murag correct finish na. Guys, maninday sa taga siya. Nya agato bang ganahan mo adtong Matalom Boulevard natay tindahan ngadto niya kapalit mo mga drinks niya mga beer niya kuan. Okay, welcome mong tanan. Ako nang anaot nga mo support mo sa akong advokasya nga mas mobibo ang lungsod, mas modaghan ang mga negosyante. Ako nagahangyo sa mga negosyante nga ganahan magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Welcome mo tanan sa mga itry lang nato nga dirita magnegosyo diri sa lungsod sa Matalom. Okay, today is Friday niya October 7, 2022. Iko PP live diri sa Municipality of Matalom. Ako magaingon nga ang panaghugpong sa taga Matalom maoy susi sa kalambuan sa atong lungsod. Once again, Iko PP, ang busis sa kalambuan sa lungsod sa Matalom. Good luck o God bless kanatong tanan.